Ginoo, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, alam ka namo, gitukod ni Jesucristo imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, sa imong kaayo, santo sa kami ug bantay sa kanunay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod, maminaw sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na kini surag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong bisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos ug gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala mo subay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero at tubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya'y timid. Gitaran siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao ug siya'y nag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayloon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahang, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamo. O Amahang, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamo. Diha kanimo o Ginoo nagadangop ako, nga dili gayud unta ako kaulawan sa imong katarong luwas sa ako. Sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu, imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Dios. O Amahang, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamo. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nagakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panagsalabuan. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Sama sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwas sa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugupon. Ipadanag ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas sa ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaong sa Ginoo. O Amahang, itugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsuon, lig-unon ta ang atong pagtuo kay dunang kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyuko si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinupdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masitugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo, subala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silang mga hinadiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila ug nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Ako. Misibog sila ug nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakop ang imong espada.
Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudeo ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling kung nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug bibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka pa man kanako. Maoy pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti ingon niini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ani adinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako? Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang pangulong pari. Ni adtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya didto sa taraman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha, may mituktugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuhuan bahin sa paglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok niining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dad-on nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya ug hugmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudeo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana.
Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudyo bagud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pare ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa nining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini na tao ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudyo. Wala ko'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamong buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimo purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, dadun ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Ania ang tao. sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, Kung mao kana, kuha siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga nga siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo? Nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay na pagkahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato, sa Hebreo
ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya, si Pilato miingon sa mga Hudeyo, Ania ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadagpuan sa mga pari nitubag. Wala kami hari, gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kini Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeyo. Daghang mga Hudeyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isuwat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudiyo. apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo, gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, Dili nato kini gision, magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, aniya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Aniya ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlog sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa esposo ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Mangluhod. Manindog. Ang mga Hudeyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila bukot
nga magpabilin ang lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay, sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini, si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Hesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Hesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Hesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Hesus usa ni ana kagabii, nikuyog kaniya dala ang mga kalim-an kakilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Hesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Hesus. Ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubni. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Hesus didto. Manlingkod. Lain na sa natong binarugay, no? Kapoy ba o dili? Dili ra. Ako na giday mo. Buotan giday mo. Mga igsoon, kining historical account sa pagkatao, pag-antos, pagkamatay ni Hesus, why mulalis ani? Historical gid ni siya. Gani hangtod karon didto sa Holy Land, usa sa sikat kay didto nga adtuonon nga portig yung daghanang tao nga pag-adto namo niadtong 2018, wa gid may kaadto sa adtong usa ka lugar ang gilubngan ni Hesus. Nya kaning iyang gilubngan o ang iyang gilansangan nahog na lanig usa ka simbahan nga dako kayo. Murag ang simbahan murag ni adinhi ani ang altar niya ang gilubngan to adito ang gilansangan di adiri murag ginana ang dating kay matud pa sa atong ebanghelyo na diha ra duol nga tanaman. So ana nakaron unsa may wa dawata karon unsa may wa dawata sa atong katawhan sa kalibutan ang pagkabanhaw. So gidawat nila nga natawo kiningan lag Hesus, gidawat nila gipaantos nig maayo gani naidaghang mga hearing nahitabo, recorded ang mga istorya na nakita nila nga gibitay sa cross, historical nga naay gilubngan, pero ang wa nila dawata
nga nabanhaw si Jesus. Kamo, ni aron dinhi, mudawat mo nga nabanhaw si Jesus. Sure? Onya, dili na mo mupaantos ni Jesus. Nidawat naman kamo nga nabanhaw siya sa to pa Ginoo gid siya tinuod. Nya dili mo mupaantos ni Jesus. Tubag. Matod para ba sa atong unang pagbasa karon, ang iyang naong di na gud hitsurag tao. Wa na siya'y kaambong nga madani pataniya. Giihaw siya. Giihaw sa mga tao. Mao na matod pagani diri sa atong kaning gibasa nga pasyon or gospel unsa may gihisgutan ang karatula nga gibutang ni Pilato kini ang hari sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagpaabot og hari. Ila gid ning gisubay sa panagna sa mga propeta nga moabot ang bag-ong hari na kariwat ni David. Pero talagsaon kay ning haria kay ngano man gilansang sa iyang mga sakop. Ang hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, gilansang sa iyang mga kauban, sa iyang mga ginsakpan, sa iyang mga kasundaluhan. Asa ka mangitag hari nga gitamparos, gikulata, gibunog og maayo, gipurong-purongag tunok sa iya mismong mga sundao nya wa gyud mo reklamo. Asam ka kitag hari ana? Naawa. Kanis President Duterte ato maning hari, kinsay mo ako paglansang ni Duterte sa krus. Sige, tistingi, bisan tingali lang tamparos lang. Luni ko nung naong ni President Duterte, di ka dangatag 3 ka minutos, patay na ka. Pero si Kristo, gikan sa mga alas 12 sa gabi sa Huwebes, pag humagkaon, ambot nakapanutpik na bato, gisugda nagkulata hangtod sa alas 9 sa Biyernes o gilansang sa krus pagka alas 9. Gatinga-tinga na pagka alas 12, nabugtuan sa kinabuhi pagka alas 3. Hari ni nila. Hari ni nato. Nakaron. Unsa man sang paagiha nga maliwatas mga Hudiyo, unsa man sang paagiha nga maliwatan ni Hesus. Kung dili ganita mutuman sa sugo ni Hesus o sa iyang mga pulong, dili ta mutuo, naliwatas mga Hudiyo. O gisigihan niya po nato siyang tamparos, gisigihan niya po nato siya o duslak ang iyang kilid. Nakaron kamo, unsa man, liwat mo ni Hesus o liwat mo sa mga Hudiyo? Sige, lingian na imong tupad. Ina ko no, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Sige, pangutan na. Unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Kanang mga Hudiyo, kusog kay na silang mureklamo, nya murag na silang sakto yung kaayo. Dali kay na sila masuko, dali kay na sila magyaw-yaw, saputon kay na sila, nya mga igihan, dali kayong masuya. Mao na sila yung mga Hudiyo, mga insecure na mga tao. Nag-iusbag lingi. Ako naman gidescribe ang Hudiyo, giingna ko na yung tupad. Unsa man yung ka, Kristiyano, Hudiyo. Tingnan na. Dagang kay dang moingon, ikaw unsam sa ka, tumututanam ka nato. Moana gani sa tubag nimo, di sa mutubag sa tinuod. Hudiyo na. Kaning kawali, unsa mas tanaw ninyo ani? Ay lang yung pangutan-ang sakristan. Ay lang yung pangutan-ang. Kaya pangutan-o ninyo, kibaw na sila kung sa description nila ng gawaling. Oy, mga igsoon, mo na resulta nga wa kita gyoy klarong kalinaw karon, wa kita klaro nga gitawag nato og healing or unity. Kaya nga naman, dili man ta mudawat
sa pulong ni Kristo. Pag-ingon gyud ni Kristo, kanang imong pangutana nako, imo ra ba gyud na o dunay nagsulti nimo ana? Piti ang naong ni Hesus gitamparos sa mga sundao. Makaako kag insulto aning pangulong pare. Pangulo ra kay nga pare, murag obispo ba? Santo Papa baka to siya atong panahon si Caiphas. Gitamparos sa sundao si Hesus nga miinsult, mura kunog ni insulto niya. Pero ang tao nga anak Diyos Ginoo, wa sila manumbaling sa iyang mga pulong ug nagsigi silang tamparos niya, sige silang kulata. Wa gyud ni baos nilang sagpa. Wa gyud. Bisan si Mama Mary, wa gyud mo baos og sagpa. Ngano man? Ibaw mo ngano? Hastang mga anghel ni Jesus ingon siya, og niya pa nga akong gingharian dinhi, nakig-away na rong ako mga anghel. Nya dili day makaanhi iya mga anghel dinhi. Makaanhi gud, kausar gud niya ingnon, adto ara gud ni mga tawanan, patya ra gud na, nianhi gud dinhi si Gabriel, nianhi si Rafael, nianhi dinhi si Michael, napag yung mga guardian angels, sa tupan niya iya dinhi mga angels. Nagyaron des niyong tupad. Nagtika na ron dunggan niyo magduka-duka mo diyan. Ay, dili mo himuan na ang mga anghel. Nganoan? Kay ang gingharian ni Kristo, gingharian sa gugma. Gingharian sa gugma. Wa gyoy nahigugma nga mopasakit sa iyang gihigugma. Naabawa? Wa, oy, kinsa gutay ni pasakit. Kamong mga bana, nahigugma mo sa inyong asawa. Tubag. Kusga, ayaw mong tubag mga asawa, kamusan, mag-una-unasan mo. Ayaw siguro ang nahigugma na ninyo. O sige, mga bana, saman, nahigugma mo sa inyong asawa, kusgan tubag. Muigham nun. Sige, ato na lang balihon oy. Wag ni klaro lagi mga bana lagi. Kamu na lang mga asawa, saman, nahigugma mo sa inyong bana, kusga. Kapariha raman mo. May patingalig pari imong pangutano, nahigog makas madre pader. Yung nako. Sige, pangutan ako nahigog makas madre pader. Okay, na. Ready, go. Of course. Kau no, agin may klaro lagi. Muna, si Kristo, nahigugma man siya sa mga sundao, nahigugma man siya ni Pilato, nahigugma man siya adtong mga high priest, adtong mga taong gasigig. Mayuhar ba mudag, siyagit ni niyang atong lektor rin o kaning ko. Lansan siya sa krus, patya siya. Mga Hudiyos kay tingog. Unya kadto mga tawhana gihigugma magyapon ton Hesus, wa niya pasakiti sila. Iya hinuog gidawat ang tanang pagpasakit o kasakit aron dili masakitan ang iyang gihigugma. Mindot ano? Mao ni ang gugma Dios non. Dili mo pasakit, musugot lang pasakitan. Iya kana be. Lingi sa mo siyang tupad. Dito sa namin lingi-lingi. Labi na ginang gaduka ba? Kablitan ng gaduka. Kablitan. Ingna ko no. Ingna. Musugot kag pasakitan. Ingna ko. Sige, ingna. Musugot kag pasakitan. Inigsanong tamparusa dayon. Tanaw na to. Tinuod mo na yung isulti. Daghan kay nato maglikay sa kasakit. Nya tungod sa atong paglikay sa kasakit, daghan kay tagipasakitan. Nya kay puros-puros man ta maglikay kasakit, nagsinukli ay nata paghatag og kasakit, i-post sa Facebook, siging buliing diha sa Facebook, diha sa internet. Hangto na lang noong nanay na naghikog tungod ana. No. Kamo, makaako mo pagpasakit aning gawali. Tubang.
Nya, muhog mo ros kolekta. Uy, kung nanasan na, kolekta na sana. Mo ba yan ay kalipay na mo? Nagawa na yung kolekta, di mag-uol na mi. Wow, may klaro lagi. Kamong mga anak, nani aron din pulos-pulos lang yun mo na ginikanan, namatay man or buhi pa. Makaako mo pagpasakit sa inyong ginikanan? Kusga? Di ninyo tubag-tubagon. Panganawang ninyo, sus. Klaro na. O na, wata magpuyo sa kamatuoran. Ang gisultis atong bakba, ang atong gihunahuna, dili mo'y atong gibuhat. Si Kristo lahi, isa mianhi ko, aron pagsaksi sa kamatuoran. Ningos Pilato, kay unsa may kamatuoran, wa na mo tingog si Jesus. Kay nga naman, si Pilato na puno sa garbo, dili makakita sa kamatuoran. Kamong mga bana, mudawat ba mo sa kamatuoran, na inyo gid ng asawa ang naaros inyong balay? Mudawat mo? Or ato mo magsigig tanaw sa silingan? Magsige mo ingon, kanaon tao, kanagid on ta. Iglingin nyo yung asawa, sa kanus aman ni mamatay. Kanus aman. Oy, dawata in taon ninyo, nga inyo ng asawa, kay kamatuoran na, bisan asa pa mo maglakaw-lakaw, bisag wapa na diya sa inyong tupad, dawatag yun nga kamatuoran na nga imo ng asawa. Dili ka nang naa sa beer house nga mubo kay short, mubo kay miniskirt. Dili nang gasigig text nimo, gasigi og video call nimo, nga ipakita-kita pag inang ilang dughan dire. Nga ingnon pa jud ka, gusto ka? Kaming mga pare, tutukin niya sa kong loyo na may tulo dire. Budawat ba mi nga pare ini? Depende. Og dawato na namo, malipayon mi. Pero kamo ganining tabun-tabunan, mahimo naming nami ismiringhoy dito, secret lang. Wa na, lihas na kay mignaong. Tanawa ng inyong mga bana nga doon na ismiringhoy o mga asawa nga na ismiringhoy, tanawa. Inigatubang nila silang bana o sa ilang asawa. Ang naong, lihas-lihas. Di katutok sa mata. Di katutok Kamuron diyang mga bana asawa nga nagtupad. Di ko no, pagliningi ay mo, tinanaway ko na mo sa mata ko na kuno, tanawa na to. Sige. Challenge na mo. Sige. Ang di mo tanaw sa mata, buwan mo na. Oy, mahinana na hasta ng mga anak, kan mga anak makakon kay tanan. Dili gyud mahigugmas lang ginikanan, di man ko nakatan-aw sa mata sa ilang ginikanan, di man sa sila kaparay. Nganoan, nga buangon man. Mo na si Jesus nagpuyo mas kamatuoran, relax kay siya. Kalma kay siya. Stable kay niyang emosyon o ang iyang panghuna-huna. Bisag nangaguba pa ang iyang lawas, wa gyud siya mawa passing. Ang akong misyon mao ang pagluwas ani nilang tanan. Wa gyud siya mawa anang maong focus. Unsa may focus sa mga minyo, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Mo gina inyong main focus. Unya rog nagsuyop ng inyong bana, di mo mawas focus, mga asawa. Naabot lang ninyo. Unsa mo say focus sa pare? Hibaw mo. Mangulikta yun. Mangulikta para ihatag sa mga kabos. Ano siya? Kuliktahon na mo ang kwarta o ang mga kalag. Aron ang kalag, dado na mo sa langit, ang kwarta, ibilin sa mga kabos, dinhis kalibutan, ang jutay porsyon sa bulsa. Jutay lang. Nasa ni kuha istanan. Pero kuhaon yun, ano mo di ay? Basta ang focus na mo, kuliktahon na mo ang kalag, sama ni Jesus, tigumo na ko ang nagkatibulaag ng mga karnero sa Israel.
Mao na inindot, no? Nya tabang mo na mo tigom. Mao ni ang kamatayon ni Kristo, mutigom ni nato. Nya ang atos ang pagpuyo sa kamatuoran nga mura sa tag mga matay, mutigom sad na og katawhan sa Dios. Kanindot no, sugdi ninyo assignment, iguli ros inyo, ingna ang inyong kaubas balay, dong, day, musugot radyo kog inyo kong pasakitan. Okay, wala na isulti god. Nya mangutanong ka, ngano man ma, siya, musunod na ko ni Kristo, hasta sa mga papa, okay radyo kog inyo kong insultohon dong, day, okay na gid kay na nako. Siya ngano man, musunod na ko ni Kristo. Ya, mo ingon mo ana ron, nga ginikanan. May musulti mo, mutuman mo ng assignment. Dili. Kanang inyong mga anak, di ginan nyo madag langit. Nabitaroy ni text nako, Father, ang akong mga anak, yano kay mo insulto nako. Ang usa pagid Father, gitukmod pa gyud ko, hapit ko mahuog sa danan, inahan ni siya. Nganong naingon ani man isla pa din? Dili pa ko nila sa salinan usahay pagkaon. Hapit na lang ko nila patyon. Nya purti na kung antos ani nila. Karong nangadag ko na, mura na magway tahon nako. Unsa may akong buhaton? Sa ako sa munahona, nganong ako mo sa imong lisod-lisulon. May magnakoy anak na inyong makita. O ako siyang giingnan, mauna ning panahona nga imong ikapakita ang imong tinuod nga pagkainahan. Sunda si Kristo, sunda si Maria, nga musugot lang kag patyon. O pinaagi ana, makaamgo ginang imong mga anak nga sila di ay imong gihigugma. Pagpakamatay para nila. Ug hangtod karon wa na gid siya ni text nako. Ambot ka ha o naapabato siya diri o tuwa na bakas langit, no? Pero ang importante, ug mutuman siya to, kaamgo gitong yang anak nga siya gid ay inahan nga mahigugmaon. Kay si Jesus gani nga nag-ayo pa sa ato mga sakit, nagpapahawa pa sa mga yawa, nagbuhi pag mga patay, gipatay pa man gani sa giangko niya nga iyang mga anak. Kita pa ba mga kalibutanon na mga ginikanan nga puno sa kasak sa mga sala, dili ta mudawat nga sakiton tas kaugalingon nato mga anak. Kamo ako mamong mga anak, kay isip inyong Paris priest dinhi, wa di ko ninyo pasakiti. Ang uban mo lipay nako, ang uban sad mo kuan sabi mo pato sa luha nato. Pero bisag hain pa ninyo ani, kamong nipato sa kong luha o kamong mipakatawa na kong maayo o milipay sa kong kasing-kasing, I love you all. Sana all. Ay, sige na yun, manindog na ta. Himuon nato ron ang atong pangaliya. Ang pangaliya sa simbahan, napo ni siya kapangaliya, o giapil sad nato ang pagpangaliyang espesyal alang sa pagkahunong niining pandemic o magmahimo untang mapuslanon kining ato mga vaccines, mga bakuna nga gipanggamit karon. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan, ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agap ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahiusa. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom og way katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francis, ang Dios nga nagpili kaniya sa pagka-Santo Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabasko sa lawas aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala sa santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod. Manindo. O Dios nga makagagahom o guway katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma, panalipdi ang Santo Papa nga imong ipili alang kanamo. Ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan, magampo kita alang kang Jose S. Palma, atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Manglohod. Manindo. O Dios nga makagagahom og way katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan o naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang among mga pag-ampo o tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among mga kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang ni adtong nag-andam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mobulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatawo ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod. Manindo. O Dios nga makagagahom o guway katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop, dugangi ang pagtuo o kahibalo niadtong nangandam alang sa bunyag. Himua nga mataw sila pag-usab, pinaagi sa tubig nga maghahatag og kinabuhi, og himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo ang Dios maghiusa ug magapundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod. Manindo. O Dios nga makagagahom o guway katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tanawa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himua kami nga usa dinha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa diha sa inigsuunay paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo.
Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, himoa nga sila nga wala mag-ila kang Kristo makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma at tubangan sa katawhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod. Manindog. Makagagahom ug way kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy ug mudawat nga malipayon kanimo ang usa ug matuod nga Dios ug Amahan namong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios magagak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantay ang anaa sa gahom aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuohan sa kahintang nga walay kahadlukan ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan, nga makagagahom,
maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kaupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, o kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. Mangluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom og way katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan og bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Inimao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Nalikamo simbaw na Ginoo. Inimao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Nalikamo simbaw na Ginoo. Inimao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan.
tindog. Karon magampo kita ngadto sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom o guway katapusan, gihatagan mo kaming bag-ong kinabuhi, pinaagi sa madaugong
kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo ug magpadayag unta kami niini kanunay diha sa Kristohanong pag-alagad kanamo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Nining tungura akong pasalamatan ang atong mga katawhan in general ang kayo nga nag-alagad nato karon ining atong kasaulugan sa veneration of the cross. Ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nagtabang nato sa parking o sa traffic, ang ato mga frontliners, mga Eucharistic lay ministers, mga KOC, ang ato mga lectors, salmista, ang atong mga love offering assistants, ang mga sacristans, ang nag-operate sa atong sounds, sa ato diresan nga TV monitors, ang atong naglimpyo nining simbahan, nag-andam niining mga gibuhaton, ang ato mga youth, labaw tanan, ang ato sang choir, ang atong grand choir, San Vicente Ferrer Parish Grand Choir, nagrepresentar sa 11 ka mga choir groups dinhi sa atong simbahan. Ug salamat usab sa tanan ninyong tanan nga nitambong karon ug sa mga mihatag sa inyong mga hinabang dinhi panahon sa atong pagveneration sa cross. Alang kanatong tanan, atong daygon ang Ginoo masipang pakpak atong tanan. So ugma pohon, nagihapoy pangumpisal alas 8:30 buntag, og napamoy mga sala diyan nahibilin, pero wa na gani, di na alas ta mangumpisal ugma, tiwasa na lang na karon. So hiniglakaw sa motorcade, mo kuansad, no? Mo lingkod ang ato mga pari para magpakumpisal. Nya samtang ang uban, pwede mong makapadayon sa pag-venerate sa cross, ato maning ibutang diri sa kilid. Nya padayon kaya puntang makabinerate. Nya inighuman ana do na say kaning dolorosa nga kuan motorcade. Ini ka mga alas 8 or alas 8:30 mulibot ang dolorosa dinhi, mubo lang. Ang tradisyon niini ng mahal nga birhen, human nalubong si Kristo, misubay siya sa dalan nga giagian ni Kristo. So iyang sugaton. So karon anim ta agi dinhi, yang adto tus kurba, padongan ni balik. Inig dolorosa, prosesyon karong gabi mga tingay mga 8:30 mo sugat nga to padong kurba nya ari sambag nya tuyok na lang dinhi. Una pa na mo punong. So kinsa tong mukuyog sad mao gihapon mga motor maguna unya sunodayon ang atong green nga sakyanan, ang sunodayon dolorosa nagisakyas dolorosa karon nya dayon ang atong green nga sakyanan ug uban pa mga sakyanan nga mukuyog karong gabi abot ani atong motorcade. So magampo ta padayon, no? Manindog. Salamat usab sa ato mga kaparian nga mialagad nato dinhi sa pangumpisal o karon i-celebrate sa misa si Father Luxin, OAD, si Father Kingsley sa Nigeria, unya si Father Leolo Archie ang atong parochial vicar dinhi. Masipang pakpak sa kanila. So, O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak o nakakaplag na kami kalauman diha sa iyang pagkabanhaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan
Panalangini kami og pasaylua ang among kasalanan, liguna pagayod ang among pagtuo o padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.